Komento ni Philippine boxing champ Manny Pacquiao kabahin sa same-sex marriage, miani og negatibong komento. Ang issue nagsugod sa usa ka 30-second video sa bilang Pilipino nga gipost sa Facebook diin gipangayuan og opinyon si Pacquiao kalabot sa same-sex marriage. Matud ni Pacquiao kinsa modagan pagka-senador karong May elections, miingon nga mas maayo pa daw ang mga hayop tungod kay kahibaw kining moila og lalaki o lalaki ug babayi. Usa sa mi-react mao si American vlogger Paris Hilton o saka kolumnista sad og TV personality. Sigon niya nga dili maayo nga ikumpara sa boxing champ ang mga gay people ngadto sa mga hayop tungod lang kay di niini madawat ang klase sa gugma nga gipakita sa lesbian, gay, bisexual and transgender o LGBT community. May react usab ang singer-actor og transgender nga si Aiza Sigera sa iyang Instagram post. Matud niini nga nasuko siya og wa kahibaw kung unsay iyang isulti. Gitawag pa niining ignorante si Pacman og usa ka hipokrito.